Buenos dias mga bay. Welcome ta sa atong mga hisgutanan karon sa Sorsogon nga giulan-ulan mga bay nga diin may kalas og daghang kinabuhi. Samtang gilalisan karon ang sinulog kung asa i-held adto ba sa Cebu City Sports Complex o sa SRP mga bay. Apan sa dili pa ato sa ning introhan mga bay. Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sinahi. Welcome ang tanan ninyo mga kabinto. This is a reason of our own Pastilan mga bay samtang garaw-raw ta ning probinsya sa Sorsogon mga bay. Wa gid daw ta katarong og latagaw ning probinsya ha. Kay grabe nga pag ulan-ulan, pila ka semana mga bay. Muna nga mga ayo tagdispinsa kay dili sama sa probinsya sa Benguet dito sa Cagayan sa Ilocos nga natarong ginato paghatod ang uban nga mga impormasyon ug mga kalingawan nining buwan sa Disyembre mga bay. Nya samtang kaulan-ulan mga bay makapasubo kay may kalas og daghang kinabuhi. Ang latest nga report nga atong nadawat sa Visayas ug sa Mindanao mao na nga mura gani ko kadaduha sa paglarga padung sa Aklan. Nya gawas nga makapasubo mga bay, gilalisan ang maong venue sa sinulog o ari ba sa SRP o ari ba sa Cebu City Sports Complex. Matod palagi ko no, maong gisigihag ulan-ulan ning sinuluga kay wala kauyon kini si Santo Niño nganong adto gi kuno ibalhin sa SRP. Wala mga bay, di ba ka nibahin sa pampolitika o bahin baka sa negosyo. Pero baya mga bay, kung ako yun yung kasultiho na sa ako lang pinubring opinion, inato-ato lang ni mga bay, para lang ako mas maayo man gyud nga adto i-held sa SRP mga bay. Kay kung diham ko sa SRP god, ang flow sa atong ekonomiya magpadayon. Kung nakamatikod ka sa mga nangagi na ang sinulog ana i-held gid diha sa Cebu City Sports Complex, makita nimo nga shutdown gyud gikan sa north ug sa south. So dili gid agi ang mga tao, labi na diha sa Mambaling maglakaw in tawo ng mga tao. Unya mao sa diri sa norte. So first time karon nga kining maong sinulog ana i-held sa SRP. So sa akong pangagpas nga dako nig posibilidad nga dako nig katabang labi na diha sa kulon, makalahos-lahos lang ang mga tao in case of dunay mga emergency. Dako ni siya ikaabag nya mao lagi kay na timing man guni aning ulan-ulan mga bay, wa gini damha. Imagine lang nimo mga bay ha, dili ni bagyo mga bay ha, pero makapasubo ni kay pertindaghan ng kinabuhi nga nakalas in tao na ni. So unsa na lang kaginibay og bagyo na gyud. So unang tuig sa 2023 gisuga ta og masalubon nga hitabo nining dili mayong dagan sa atong panahon karon nga ulan-ulan ra lagi. Ya unya mga bay, naapil na ba sa line ating pangahan sa bagyo kini akong dudong unsa kay resulta ni unsa kay mayon ta kaning panganlang dudong romantiko lang unta ning bagyo ha. Kay mumarka ni sa kasaysayan nga purbida ug unsa kay resulta ni mga bay. So karon mga bay ato lang sa ning obserbaran kining sitwasyon karon kay unang higayon gini nga ang sinulog anha i-held sa SRP. Pero hinaot lang unta nga maayo ra ang pagpadagan ning maong sistema sa transportasyon diha sa syudad. Nakasipyat masagod aning mayor sa syudad kini si Bekramaw nganong awahi kina niya gipahibaw unta iya ginang gipahibaw unta 1 year before. Mao ni karon mga bay no, ang mga dagkong leader sa syudad sa Sugbo nagkalalis mga bay kini si Gobernador Gwen Garcia
ug ang mayor sa syudad sa Sugbo si Mike Rama. Kaniyon da kauban raw tani partido sa unity ni Bongbong Marcos ug ni Sara Duterte. Pero mga bay, ako nakita ni murag dali naman ni siya mahilot mga bay. Sa musunod nga pila ka tuig, walang gid sad siguro ni sila magkasinabtan ay kay tungod lang ning sinulog gusto lagi ni Gwen ato gid sa mga nandan. So tungod na ning ilang mga kakulian karon, murag matod pa sa gobernador nga ang pila ka kinini ang mga mananayaw sa sinulog dili na sila mudayon diha sa syudad sa Sugbo. So ato tanawon mga bay kung unsay resulta niya ani. Kay kung ako lay pasultion ninyo mga bay, para nako mas nindot gyud nga ana ihel sa SRP nya usara ang kinini ang mga kalingawan niya. Tanaw na to kung muklik ba ni atong tanawon kung maayo ba ni og may ba ni ang flow sa atong mga contingent kay pwede ra bang daghan ng miatras pwede tao na ni kay matod palagi kuno lapo kuno kay standan niya hinoon gipadali man to sa kuano sa kinini ang sa mayor nga ipatrabaho gid ang stage nga kinanglan ligon pulido pagkatrabaho nya ambot pagha og ila ba kanang maapas nga pwede lamang labukan ang sa SRP madali ba kanin nila trabaho pila na lang kaadlaw. So kani mga bay leksyon na ni nato nga kana lagi nga mo desisyon nga diha dayon dili planuhon daan. So sa pag-obserba na to karon sa maong sinulog kay dunay uban nga mga kaubanan ako adto na lang sa Aklan nga mangita dito og maayo nga kalingawan. Ambot sa kabay no nga wa man sa ni magkasinabot kuning kuan kini mga organizer sa simbahang Katoliko kay magdungan maguning ati-atihan mga bay sa Aklan o kini sa sinulog sa Sugbo. Nindot unta to og ibuwag ni nila ang kinini ang pizza ani kay ang kaning ati-atihan ihel ni mataga ikatulong Domingo sa January mausad ang sinulog. So sa takay bawa na ba no kung makahunahon na baka sila na nga nindot unta na nga dili unta na idungan mga bay kanang maong festival kay nakita na ko nga kung di lang na nila idungan kanang duha ka dagkong festival sa akong tan-aw dako ni og ikaabag sa atong ekonomiya sa atong nasod mga bay. Kay sa tinuod lang mga bay kining ati-atihan mao ni pinakauna nga festival sa atong nasod, mao ni gitawag og the mother of all festival. Galing lang gyud kay kining sinulog miboom sad pud nga diin mao nahimo nga biggest festival sa tibuok Asia. So sa ekonomikan nun nga kalihukan kita suporta lang dani kung saya to nga maabag niya help sa bang ato mga kaigsunan dili magpabuyag dili mag babadlong nya hinaota nga malinaw ng atong kasaulugan nining duha ka dagkong festival nga mao ang ati-atihan sa Aklan ug sa sinulog sa Sugbo. So, sa sunod higayon mga bay ato ni nga tagkayon ang laing mga lugar na atong masuroy mga bay. Dili lang ko kutob og rock and roll atong tanan mga bay.